sa TNE Building kung asa na himutang ang NCCC Kalinan. Kung diin, dali po ang bagong venue sa Cali Fest, ang pinakadakong music festival na ipahigayon diri sa Kalinan. Sa pag-increase sa ticket sales, napag-desisyonan sa mga organizers na ibalhin sa mas dako o mas accessible na area ang maong music festival. Ang Cali Fest, isa ka music festival, diin magtapok ang mga iladong artist o mga banda dari sa Kalinan o mga silingan nga barangay. Gibutyag sa festival organizer na unom ka mga artist o mga banda gikan sa Kalinan ang mobida sa Cali Fest. Mo-headline sab sa maong festival ang ilado ng mga artist na sila Tatot sa Bandang Alpas, Isla Houdini o ang iyahang banda. Anaapod ang It's Showtime mainstay, Bidaman Johannes Rizler. Ug ang gibansagang Regine Velasquez ng Davao City, ang tawag ng tanghalan Ultimate Rest Backer, Ayla Santos o ang iyahang bandang R2K. Giasahan nga dugukon ang maong music festival sa mga tao tungod kay mao kini ang pinakauna nga dakong event nga pagahimuon sa Kalinan sukad nagka-pandemic. Gibutyag sab sa mga organizers nga nakahanay na ang security plan para sa maong event. Ubay-ubay sab ka mga personahe gikan sa Kalinan Police ug Task Force Davao ang i-deploy para mutabang sa pag-secure sa pagahimuong dakong event. Bisan pa man gipailalom na sa Alert Level 1 ang Dakbayan, anaa gihapon ang mga health protocols na dapat sundon subay sa mando sa lokal na panggamhanan diri sa siyudad sa Davao. Ang Cali Fest mahitabo karong May 6, gates open at 4 PM diri sa NCCC Kalinan parking lot. Kini si Grace Balyarta aka Gracia Raketera ng Davao City. See you sa Cali Fest.